Mga igsuon nining mga adlaw sa kahadlok o kahigwaos tungod sa mikuyanap na nga sakit o epidemya tungod sa COVID-19. Diha sa pagtuo ni abot sa akong una-huna ang giingon diha sa mga salmo, ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod og alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban kaman kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Gikan kana sa Salmo numero 23. Salmo nga nagpadayag nga mosalig gayud kita sa Ginoo kay kanunay siya magauban kanato. Niabot usab sa akong una-una nga giniyahan sa pagtuo kadtong daghang mga higayon sa ebanghelyo nga si Jesus mismo miduol ug miatiman sa mga masakiton ug kadtong dunay dakong kakulian sa ilang panglawas. Nga si Jesus miatiman gayud kanila. Daghan nining mga higayuna nahitabo ang pag-ayo ni Jesus tungod sa pagtuo sa mga nahatungdan. Busa mga igsuon, taliwala nining atong kahadlok o kahingawa sa sakit nga gidala sa COVID-19. Higayon kini ilabi na nining mga adlaw sa Kwaresma sa pagpalig-on pagayod sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Awhagon ko kamo nga dili magpapildi sa atong kahadlok o kahingawa ug ipadayon nato ang pagpalig-on sa atong pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo. Ilabi na diha sa atong pagpaminaw sa iyang pulong, diha sa atong paghangyo sa panabang sa mga santos, diha sa atong mga debosyon, diha sa mga sakramento, diha sa Eucharistia, ug diha sa inahanong panalipod sa atong mahal nga inahan ang Birhen Maria. Angay natong hinumduman nga si Jesus mipildi na sa kamatayon ug siya ang atong kinabuhi diha sa iyang madaugong pagkabanhaw. Ug uban sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo, kita usab mo kooperar nining lisod nga kahimtang nato karon o mo tambayayong sa atong city government diha sa iyang mga ahensya, in particular sa DOH o City Health Office, sa ilang mga lihok o mga giya alang kanato sa pagpugong sa pagkaylap sa maong sakit gumikan sa coronavirus. Ang bag-ong CBCP advisory o guideline nag-ingon, akong basahon ang guideline, ang pinakabag-o, we are morally obliged to cooperate and support all the precautionary measures that our health officials and government leaders offer us to keep our people safe and healthy. Mao kana ang baruganan sa CBCP. Klaro kaayo akong gibasa. Karong buntaga gayod, karong buntaga, mikonsulta ako sa atong city government bahin sa atong kahimtang dinhi sa siyudad sa Davao. O gikan sa maong konsultasyon, ako, isip Arsobispo sa Davao, mopahibalo kaninyo karon sa desisyon nga wala unay misa
nga pagatambungan og katawhan. But ipasabot, hunungon una ang public masses dinhi sa Archdiocese sa Davao. Kini nagpasabot nga wala usay mga misa sa musunod nga mga Domingo ug mga adlaw sa semana. Magsugod kini karong hapon, adlaw nga Sabado, karong adlaw, wala nay misa sama pananglit sa atong gitawag nga anticipated mass. Gikan sa CBCP guideline dinhi sa Archdiocese sa Davao, atong hunungon usa ang mga panagpundok alang sa recollections, pilgrimages, conferences, processions, conventions ug uban pang tigom sa atong simbahan. Gikan usab kana sa CBCP guideline nga migawas kagabi. Kining maong desisyon atong sundon hangtod dunay bag-ong pahibalo bahin niini. Maghimo usab ako og dugang pang mga pamahayag dinhi sa Archdiocese sa Davao bahin ini atong kahimtang karon. Apan kini ang akong ipasunod pa. Tungod kay wala nay misa nga ang mga tao makatambong, public masses, may mga misa labi na sa Domingo ug adlaw-adlaw nga misa sa semana nga madungog nato sa radyo ang atong DXGN ug makita sa live streaming Facebook sa atong radio station nga DXGN. Ikaduha, ang pag-ampo isip pamilya, isip banay, diha sa balay, atong ginadasig o girekomendar. Gamiton ang pagrosaryo o ang Alay Kapwa Guide for Family Prayer. Og ikatulo, uban sa mga directives alang sa kalimpyo sa panglawas, sama sa kanunay nga paghugas sa kamot, paggamit sa alkohol sa paghugat sa kamot, o paggamit sa mga face masks, o kanang giingon nga mo atong himuon nga social distancing, nga sa batasan sa Pinoy nato nga Pilipino, lisod tumanon, kay kuan kay kita kanang hingamiguhon kayo mo hikap gyud sa abaga mo lamano sa kamot apan giingon mo tuman kita mo practice kita sa gitawag nga social distancing kana og dugang pa atong hatagan og pagtagad ang gitawag og self-imposed quarantine. But ipasabot, stay at home, pagpuyo sa balay. Mga igsuon, akong balikon, panahon kini sa atong pagpadayag o revisit, keep the faith, nga ang Ginoo kanunay nagapangga kanato, apan panahon usab kini nga ipakita nato ang pangunahuna og pagbati og lihok nga may gugmaon, acts of charity. Doon na kita'y pagpugong nga himuon, dili sama pananglit nga wala na kita'y gana sa misa o mag-ampo, apan hinumdumi nga atong himuon kini tungod sa paghigugma og charity alang sa atong kaigsuonan nga muhunong ang pagkuyanap sa COVID-19. In short, kining atong pagsakripisyo karon dili sa pagkawalay pagtagad sa pagtuo, apan instead kinilihok sa pagtuo nga ipadayag diha sa gugma alang sa uban. Og sa katapusan usab ang atong dakong pagsalig, ang atong attitude nga magtambayayungay kita, cooperation and assistance, labi na sa dakong paningkamot sa atong city government sa pag-address sa pag-atubang ining crisis karon. Mga igsuon,
Palanginan unta kitang tanan sa Dios nga makagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.